Hello. Bisaya ka? Bisaya ni. Sabi ka. So for today's video, naaday mi diri karon sa ganin eh? Garitan. Lagirita Check up. nagpanotary mi. Check up lagi. Ay. Nagpa-check up daw. Nagpa-check up mi kay Kalentura. kalentura siya. Kalentura si Mads na mo. Si Mads. Si Rengkeng. Rengkeng. Dapat notary atong ingon ano Ay para maaprubahan amo ang business permit. business permit. Magani na video ko kay po. Ano man di ay? Aprubahan ang Aprubahan ang among pagkaburikat. Nanhimi diri kay nagpanotary kay kung okay pa ba among bilat, mabaligya pa ba? na buwag ka ha? Mabaligya pa ba kung kinsay magpalit diha? IPM lang ko. IPM lang ko kay kani mura ni siya kanang kani bago lang ni naka mao ni siya na aprubahan nga pwede pa kayo ni sa mga afam diha. Iba naman lang bawal Sa- sa i-post ni mga Tuo ka. hoy na violation itong mga babae itong bastos kayo no. Yung sobrahan na pagkito ilaha. Dili ma-violation ka kung ang imong suot ko nang ato istorya naman na. Tinuod ya. Kulang hiya. Kani kuan ni siya kaning good for two person, aka 5 person ko. Person. Kani kuan ra ni siya, isa-isa ra ni siya kay dako man bangag. One person lang ko kung banara. Pag PM lang mo og kinsay willing sa ilang duha sa among tulo kay andami. Andami mo alalay sa inyo. Itong mga bulikat kung haba. Lagi mo magsusera. Anta maaprubahan mi ani kay kapoy na jud kayo, balik-balik. Siguro